Mga bata, magkaton kita sa pagbasa og mga silaba. Ug bida sa atong pagbasa ang letrang A nga adunay tingog nga A. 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 Ug kauban usab nato sa atong pagbasa ang mga letrang M, T, Y, S, K, N, L, P, B, G, D, H, W, R, and G. Ug mga bata, kanunay usab natong hinumduman ang mga tingog sa mga letra. T, I, S, K, N, P, B, G, D, U, R, Ng. Ug sa silaba nga atong mabasa ang ulahing tingog A. Ulahing tingog A. Ulahing tingog A. M, A, ma, T, A, ta, S, A, sa, I, A, ya, K, A, ka, N, A, na, A, la, P, A, pa, B, A, ba, G, A, ga, D, A, da, A, ha, U, A, wa, R, A, ra, Ng, A, nga, ma, ta, ya, sa, ka, na, la, pa, ba, ga, da, ha, wa, ra, nga. Ug karon atong pormahon ang mga ngalan sa mga hulagway pinaagi sa pagsumpay-sumpay sa mga silaba. Mata, ma, ta, mata. Lata, la, ta, lata. Pana, pa, na, pana. Saya, sa, ya, saya. Basa, ba, sa, basa. Tama, ta,
Ma. Tama. Bata. Ba. Ta. Bata. Baka. Ba. Ka. Baka. Sapa. Sa. Pa. Sapa. Pala. Pa. La. Pala. Mata. Lata. Saya. Basa. Tama. Bata. Baka. Sapa. Pala.